Eksodo Kapitulo 39, ang pagtahi sa bisti sa mga pari. Unya ginamit ang asul, tapol og pula nga panapton, gitahi ni Besalel og ni Oholiab ang luho nga mga bisti sa mga pari alang sa pag-alagad didto sa tolda nga tagbuanan. Gitahian nila si Aaron ining sagradong bisti sumala sa gisugo sa Ginoo kang Moises. Nagtahi silag epod nga may bulawan kauban sa asul, tapol og pula nga delana ug lino nga pinong pagkalubid. Nagsalsal silag bulawan ug gitabas nila kinignipis aron iapil pagtahi sa asul, tapol og pula nga delana ug lino nga pinong pagkalubid og unya gibordahan nila kini. Naghimo silag kabiba alang sa epod og gipakabit kini sa duha ka kilid niini. Ang bakos gihimo sa samang materyales sa pagkahabol sa epod. Hinimo kini nga may bulawan kauban sa asul, tapol og pula nga delana ug lino nga pinong pagkalubid sumala sa gisugo sa Ginoo kang Moises. Nagandam usab silag mga bato nga kornalina ug gipahimutang kini sa engaste nga bulawan. Gikulitan kini sa masa usa ka silyo ug gikulit niini ang ngalan sa mga anak ni Israel. Gipatapot kini sa kabiba sa epod diha sa abaga ingon nga mga bato nga handumanan sa mga anak ni Israel sumala sa gisugo sa Ginoo kang Moises. Ang pagtahi og tabon sa dughan, naghimo usab silag tabon sa dughan nga maayong pagkaborda sama sa epod. Gihimo nila kini nga may bulawan kauban sa asul, tapol og pula nga delana ug lino nga pinong pagkalubid. Gihimo nila kini nga kwadrado og gipilo og may gitas on og gilapdon nga 22 ka sentimetros. Gibutangan nila kinig upat ka laray nga mga mahalong bato, ang unang laray, sardio, topasyo og karbungko, ang ikaduhang laray, esmeralda, safiro og diamante, ang ikatulong laray, hasinto, agata og amatista, ug ang ikaupat nga laray, berilo, cornalina ug haspe. Gipatapot nila kini sa bulawan nga engaste. Ang matag-usa sa 12 ka mahalong bato gikulitan sa ngalan sa matag-usa sa 12 ka banay ni Israel. Naghimo usab silag mga kadena nga lunsayng bulawan nga gilubid sama sa pisi alang sa tabon sa dughan. Naghimo usab silag duha ka engaste og argulyang bulawan og gipakabit nila ang duha ka argulya sa itaas nga bahin sa tabon sa dughan. Gihigot nila ang duha ka linubid nga bulawan ngadto sa duha ka argulya. Ug gihigot usab nila ang duha ka tumoy ngadto sa duha ka engast og sa ingon nga paagi gipakabit nila kini diha sa atubangan sa kabiba sa epod. Naghimo usab silag duha ka argulyang bulawan og gipakabit kini sa ilalom nga eskina sa tabon sa dughan, sa sulod niya sidsid dapit sa epod. Naghimo pagayod silag laing duha ka argulyang bulawan og gipakabit kini sa ilalom nga bahin sa atubangan sa duha ka kabiba sa epod. Duol sa tinakdoan sa ibabaw sa bakos nga maayong pagkahabol. Gihigot nila ang mga argulya sa tabon sa dughan ngadto sa mga argulya sa epod pinaagi sa usa ka asul nga pisi. Busa ang tabon sa dughan na himutang ibabaw sa bakos og dili kini matangtang. Gihimo kining tanan sumala sa gisugo sa Ginoo kang Moises. Ang pagtahi sa sotana nga sa pawan sa epod, unya gitahi niya ang sotana nga sa pawan sa epod. Gihabol kini sa asul nga delana. Ang hilit sa lungag alang sa ulo giribitihan aron dili kini magisi. Sa sidsid niini dapit sa ubos gibitayan nilag mga daw prutas nga granada nga asul, tapol og pula nga delana ug pinong lino. Gibutangan usab nilag mga kampanilya nga lunsayng bulawan ang tunga-tunga sa mga daw prutas nga granada nga naglibot sa sidsid. Gilarayan nilag mga kampanilya ug mga daw prutas nga granada ang libot sa sidsid sa sotana nga gamiton sa pag-alagad sa pari sumala sa gisugo sa Ginoo kang Moises. Unya naghimo silag mga kamisadentro gikan sa pinong lino alang kang Aaron ug sa iyang mga anak. Naghimo usab silag purong nga pinong lino, mga kalo, mga karsunsilyo nga pinong nga lino. Ang mga bakos nga pinong lino ug ang asul, tapol og pula nga delana gibordahan sumala sa gisugo sa Ginoo kang Moises. Naghimo usab silag dayan-dayan sa sagradong korona nga lunsayng bulawan ug gikulitan kini niining mosunod, gihalad ngadto sa Ginoo. Gihigot nila kini sa tumoy sa purong pinaagi sa asul nga pisi sumala sa gisugo sa Ginoo kang Moises. Nahuman ang tolda, sa kataposan nahuman gayod paghimo ang tolda. Gihimo sa mga Israelita ang tanang gisugo sa Ginoo kang Moises. Unya gidala nila kang Moises ang toldang tagbuanan ug ang tanang kahimanan niini, ang kaw-itanan, ang mga tabla niini, ang mga balabag, ang mga haligi ug mga sukaranan niini. Ang atop nga hinimo gikan sa panit sa laking karnero ug panit sa kanding, ang tabil, ang sudlanan sa kasabotan nga gisudlan sa papan nga gisulatan sa napulo ka sugo. Ang mga yayongan ug ang tabon sa sudlanan.
Gidala usab nila ang lamisa ug ang tanang kahimanan niini, ang pan nga gihalad ngadto sa Dios, ang kandelero nga lunsaing bulawan ug ang mga lamparahan niini nga gilaray lakip ang mga kahimanan niini, ang lana alang sa mga lamparahan, ang halaran nga bulawan, ang lana nga igdidihog, ang humot nga insenso, ang tabil alang sa ganghaan sa tolda, ang halaran nga bronsi ilakip sa rehas nga bronsi, ang mga yayongan ug ang tanan nga kahimanan niini, ang hunawanan ug ang tungtunganan niini. Gidala pagayod nila ang mga tabil sa hawanan, ang mga haligi, ang mga sukaranan, ang tabil alang sa ganghaan sa hawanan, ang mga higot niini, ang mga ugsok sa tolda ug ang tanang kahimanan alang sa pag-alagad diha sa tolda nga tagbuanan. Ang luho nga mga bisti nga isulob sa mga pari inig alagad nila diha sa balaan nga dapit, ang sagradong bisti alang kang Aaron ug sa iyang mga anak inig alagad nila ingon nga mga pari. Gihimo sa mga Israelita ang tanang buluhaton sumala sa gisugo sa Ginoo kang Moises. Gisusi ni Moises ang tanan nga ilang nahimo ug nakita niya nga kinigihimo nila sumala sa gisugo sa Ginoo. Busa gipanalanginan kini ni Moises.